balita sa lokal. Napatay ang usa ka 33 anyos ka production worker human matabunan ang mga granite slab atol sa pagdiskarga sa kargamentos may purog tulay barangay Santa Cruz, Siluan, Cebu. Yato ning Hulyo 21 sa kasamtangang tuig ang biktima gilang si Saturnino Cariniosa Bakiran Minyo og residente sa Maysidyo Bangko, barangay Tigib, Argao, Cebu. Base sa report nagdiskarga ang biktima sa iyang mga uban sa iyang mga kaubanan pod og unsi ka granite slab gikan sa ka counter truck ngadto sa storage area sa mong barangay. Samtang nagtangtang si Bakiran sa mga PC nga naggapo sa kargamento ibabaw sa truck, kalit natumba ang mga granite slabs. Pinundan nga nahulog siya sa yuta og natabunan sa unom ka mga granite slabs. Dali pa siyang gitabang sa mga kaubanan o gidala sa Eversley Child Sanitarium and General Hospital sa Dakpans, Mandaue. Dapat gideklarar kini nga batay nang nadangat sa mga tambalanan tungkol sa grabing tamad sa montagid sa ibabang bahin sa lawas ni ini. Kasunod sa investigasyon, aksidente ang nahitabo o gadi na record pa kini sa CCTV camera sa maong establishmento. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.